Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitaguan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, followers, viewers, fellow believers. Ano sab kita? Nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry o kaninyong tanan. Ako kamong giabi-abi apil kadtong mga pag-upa mao pay pagsugod nila sunod ning atong ministry. So warm welcome kaninyong tanan. Og of course, we welcome our subscribers, fellow believers, and kaninyong tanan nga nagapaminaw niini. Okay? Now, niya pa kita magadupot sa atong tunanan, God's 10 problem-solving devices. O niya nakita sa ikasiyam nga problem-solving device sa Dios alang ka na ito nga magtutuo. Now, by the way, kining atong gitunan alang lamang kini sa mga magtutuo. Nga kung ikaw dili pa magtutuo o nagapaminaw niini, bugsi ang imong hunahuna. Have an open mind. Kay ang Espiritu Santo mutultol kanimo kung ikaw nagapangita gayod sa kamatuoran. Jeremias 29:13 nagkanayon nga, kung imo akong pangitaon, imo gyud kong makaplagan. Ug busa kung pangita ka sa kamatuoran, nagpangita ka sa Dios ug sa iyang kamatuoran, then buksi ang imong panghunahuna. Okay? Do not have a closed mind kay wala kay makatunan nini. Okay, kaninyong mga magtutuo, our fellow believers, sa our routine, gikinahanglan ang atong paglimpyo sa atong tag sa kakalag, pinangagi sa paggamit sa 1 Juan 1:9, sugid sa tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan. O aron ikaw mapun-an usab sa Espiritu Santo. Apanalang kanimo dili magtutuo, imong buhaton mong paggamit niya ng imong kabubuton, your free will. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Humani mo buhata ka na, ikaw mahimo ng magtutuo o makasunod na usab ikaw. Dini nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. Now, kagahapon atong gisgutan kadtong ika-8 nga problem-solving device. Okay? Ug ani na kita karon sa ikasiyam, the 9th problem-solving device, sharing the happiness of God. Ang atong pagpakigambit sa kalipay sa Dios. Now, una sa tanan, ang Dios, ang iyang kabubuton mao nga ikaw magmalipayon, kanunay. Okay? God wants you to be happy always. Now, gihatagan kaniya sa tanan nga imong gikinahanglan aron imong maangkon kining maong kalipay nga tong tun-an. His perfect happiness. Perfect kay ang Dios, perfect man. Now, gani dili siya buot nga ikaw dili mang malipayon. He does not wish you to be unhappy. Now, so you should never be unhappy, okay? Now, mahimo ba yun na? Ang kalipay, God.
wa mag-agad sa mga tao o mga sirkumstansya. Wala. Kay kinigod, matang magunis kanang pagtagad, attitude ba? Okay? It is an attitude. O ikaw ra ang makadumala niya ng imong mga panghuna-huna. So, pilia nga ikaw magmalipayon or you choose otherwise. Now, I bet you didn't realize having true happiness nga ingon anak kasayon. Diya sa Lucas Kapitulo 11, versikulo 28, nagkalayon kini sa in English. Happiness belongs to those who hear my Father's word and keep it. Now, ang atong pag-ambit sa kalipay sa Dios nagagikan kini sa atong relasyon kang Ginoong Jesucristo. It comes from our relationship with Jesus Christ. Sa diha nga imong maangkon ang panghunahuna ni Kristo pinagi sa imong pagkat-on sa pulong sa Dios. Kining inunta phenomenal problem-solving device mutugot kanimo nga makaangkon kag kalinaw diha sa imong kalag na kay pagkakontinto o an abundant capacity for life na kay katakos sa pagkinabuhi. Kining maong kalipay nga itong gisgutan hagsagad ang kalibutan ba? Much of the world wa gyud masayod niini. They don't know God nor hear and keep His word. Wala. Wala sila masayod ug magakaton niining maong matang sa kalipay nga itong gitunan karon. Diyan sa Juan 15:11 nagkanayon kini. These things I have taught you so that my joy may be in you and that your joy may be made full. Now, si Ginoong Jesucristo buot nga kanang maong kalipay nga imo na nga naangkon o pag-angkunon pa ka. He wants your happiness nga muawas kini. Nagtutukir gyud na kanang pulong nga thought. Ano bang pagtudlo? Ang Yahweh God, mao ni ang Yahweh nga imong maangkon ang kalipay ni Ginoong Jesucristo. Sharing God's happiness. Kini good, kining pag-ambit nimo sa kalipay sa Dios, threefold kini. Una, i-focus ang imong pangunahuna kang Ginoong Jesucristo. Currently, katuni kining mga butanga. Kini bang gihisgutan nga these things nga si Kristo nagatudlo nini atol sa iyang pag-anhi dinhi, his earthly ministry, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios o ni consistent adlaw-adlaw nga pagtuon. Apan last but most importantly, gamita kining maong mga butang these things to think og ang pagbuhat nimo pinagi o pinasikan sa mga Diyos ng pangunahuna, divine viewpoint. Now, sabtagin ni Mayo, hinahinaya na ito ni paghisgot, aron makuha yun mo ang unod. Now, by the way, ang kalipay, matang kinis pangunahuna. Okay? It's a state of mind. Ang imong ambit na sa kalipay sa Dios wa ni kanay way labot ngadto sa nunta some sort of stimuli kana bang pag-awhag pag-agda sa imong kinabuhi. Rather, happiness kini bang happiness itong gisgutan nagaagad kini sa imong kabubuton
ug unsay imong pilion nga ipasud diha sa imong kalag. Kay ang kalipay god natibuok na diha kanimo, it is self-contained. Now, ang imong pagkalipay, imo ng responsibilidad, di ba? Ug dili ni responsibilidad sa uban, ug kini nagikan nagsumikad, gikan sa imong kaugalingong kalag. Now, ang imong kadasig, stimulation, nagagikan kini sa imong espirituwanong kinabuhi. Dili kay magmika lang ka, maghuwat lang ka ni bisan kinsa or something nga makalipay nimo. Dili. Kining maong susamang kalipay gikan sa Dios, makatunan nato kini diha sa karaang tugon in the Old Testament. Kaya diha sa Proverbio 3:13 kanayon, happiness belongs to the person who finds wisdom and gains understanding. Now, ang Diyos nung kaalam, in all times, maangkon lamang nato pinagi sa itong pagkaton o paggamit sa pulong sa Diyos. O ang tinuod, mao kini ang basihan gyud alang sa kalipay. This is the basis for happiness. Now, naing prinsipyo atong isgutan ha. There is no greater joy wa gyoy mulabaw pas kalipay kaysa pag ilani mo nga ikaw nasibo na gyud sa kabubuton sa Dios o nagatuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Now, ang imong pag-ambit sa kalipay sa Dios, this is characterized by several things. Apil nini ang kalinaw sa imong kalag, ang imong pagkakontinto, ang imong katako sa pagkinabuhi, o ang kadasig kaugalingon, self-motivation, kalipay. Salmo Kapitulo 90, versikulo 14 na kanayon, satisfy us in the morning with your unfailing love, that we may sing for joy and have inner happiness all of our days. Okay. Ang kalinaw sa atong kalag, may kalabutan kini sa atong sulod nun nga kalinaw, inner happiness o kalipay. Ana kay kalipay, kalinaw, you have peace, taliwa sa nagkaguliyang chaos swirling around you, nagalibot kanimo tungod kay ikaw nagasalig man sa Dios. Ikaw nagmasaligon nga ang Dios nagabantay gayud kanimo. Okay? You are confident nga binantayan ka sa Dios o nagaatiman gayud siya sa tanan nimong mga panginahanglan. Now, kining kalinaw, this tranquility, ay nuntang kini insulation, may nagapugong, nagalimin, nunta, gikan sa imong pagkanang kakuyaw baron o anxiety o imong pagkaokupado ba sa imong kaugalingon. Now, Salmo 94:19, when anxious thoughts multiply within me, your comforts delight my soul. Now, ang mga panalangin, muabot diha kanimo, or muwa, okay, but pasabot, blessings come and blessings go. Apan ang tinubdan niini, magpabilin nga mao gyapon, it remains the same. Now, ang pagkakontinto
mao kini ang imong pagka kanang tagbaw with what you have and who you are. So, imong gipahimutang sa husto ang tanan. Okay, nakasabot ka ba? You're keeping everything in perspective. Ang imong pagpunting focus naa diha sa nagahatag, dili kadtong gihatag. Your focus stays on the giver and not the gifts. Now, of course, you don't get suckered into the lures of the world. Dili ka haylo sa mga kalipayon ning kalibutan na and become a slave to the detalye sa mga detalyes kinabuhi. No. Do not become a slave to the details of life. O kay dili mangyud ka magapada ini, magapahayloan nila. Ikaw kontento bisan pag ang imong atubangon katalagban ba o kauswagan ba? Paminaw ra gud sa unsay gisulti ni Pablo. May tungod ini. 10 Filipos 4, 11 ngadtos 13 nakanayon siya. Sa in English ha. I have learned to be content in whatever circumstances I am. I know how to get along with humble means, and I know how to live in prosperity. In any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry, both of having abundance and suffering need. I can do all things through Him who strengthens me. Now, tingali naga-antos ka o nagatubang ka o gitawag sa in English og undeserved suffering. Ayaw pagkaway paglaom. Do not be dismayed. Kay imong maangkon ang hingpit nga kalipay nga gitanyag ni Kristo diha kanimo. Kung ikaw magapabilin lamang nga ikaw napunan sa Espiritu Santo ug nagagamit ka sa gitawag og faith rest drill. Now, ang pag-antos God sa kinabuhi, oportunidad ka na nimo nga mutubo and increase your confidence, muugmad, malig-on pa ang iyong pagsaling ngadto sa Dios. O kini nagaagad pinagi sa imong pagtubag niini. God wants you to use His problem-solving devices. Mao na, buot ang Diyos nga ikaw mo gamit na. Yan ang paagis pagsulbad o mga suliran. Aron iya kang panalanginan. Okay? Naghuwat na siya. Kanusa ka kanang panalanginin niya and give you rewards in eternity. Tuway nagahuwat kanimong mga ganti dito sa eternidad. Kaya ang pagkakontento, mao'y magaugman sa imong katakos, sa imong pagkinabuhi sa Kristohanong paagis pagkinabuhi. Ang Diyos andam kanunay sa pagbubo diha kanimo sa iyang mga panalangin. Apan kunwa kay katakos, any blessing will distract you. Maka disturbo na noon kanimo. O gani makaguba na noon sa imong kinabuhi. Kay kunwa kay katakos, wag yung kalipay. Ayaw na kalimti. No capacity, no happiness. Now, diya sa Salmo 84, 11 ngadtos 12. For the Lord God is a sun and shield. The Lord gives grace and glory. No good thing does He withhold from those who walk uprightly. O Lord of hosts, how blessed is the man who trusts in you. Now, uban sa kalinaw sa imong kalag,
pagkakontento, katakos sa pagkinabuhi, you have motivation nga magpabilin kang malipayon. Now, you realize nga ang kalipay wa ni labot or is not related sa mga butang, sa mga sirkumstansya o mga tao. No. No person can make you happy. Wala. Kay, well, of course, tingali mga tao dasig nimo, pag awhag nimo, stimulate you, and be enjoyable, but dili na mo'y happiness. Di na mo'y kalipay nga gihatag sa Dios. No, that's not the happiness God is offering. Now, ang imong ambit sa kalipay sa Dios, nag-aagad kini sa mga desisyon nga imong himuon regarding your spiritual life. Kay kini resulta ni sa imong kalig-on diya si imong kalag. Kay naman kay hingpit nga pagdumala gyud sa development, pag-ugmad sa imong kalag. Nauna niya, ang imong kalag dili mutubo and it goes with you into eternity. Ako malikon. Ang imong kalag dili mutubo o dili mo matiguang. Let me make a correction of that. Your soul never grows old. Dili matiguang. O kini mulungtad dito sa eternidad. Okay? So nakuha nimo. Niya pa po yung prinsipyo na po kung idugang nimo. Ang mga tao nga way kalipay, take their happiness with them bisag asa sila mo to. Sakto? Mudawat ka na. Ang mga tao bang way kalipay, ilang mada, ang ilang way kalipay, bisag asa sila mo to. Now, there is pseudo happiness out there. Mini nga kalipay. It is what the world offers you. Kini, mao ni gitanyag sa kalibutan diya kanimo. Ilang gitanyag nimo o kini temporaryo. Kay si Satanas God kining unsa bay binisaya o counterfeits mini, okay? Iyang giawat ang grasya nga palisi sa Dios uban sa kanang mini niyang mga saad, the things of this world can make you happy. Nakakuha ka ba? Mo ni ang iyang patuo o kanang ikumbensir ang mga tao nga naa siya'y grasya kunong palisi. Iya bang counterfeit uban sa mini niyang saad nga kini mga butanga mo'y makalipay kunuhay nimo. It's a lie. Mini ka na, sayop ka na, bakak ka na. Now, ang mga tao God mo gasto sa ilang mga salapi nila diha, they don't have niya, mamalit sila mga butanga, they do not need, o niya, ila kunuhay i-impress ang ubang tao, they don't even know. You see? So, daghang mga tao ang nadasig sa kining kahilayan ba? Pleasure rather than love for God. And kini mao ni kanang makatuod nila o sabi saya mo maglisod sa pagbinisaya nini. Okay, ako na lang ining lison eh. Many people are motivated by pleasure rather than love for God. O kini will lead to a frantic search for happiness.
Magkadipon-dipon ni silang pangitang kalipay. O kining ilang kanang pagpangita apart from God, apart from God, mo bumirang ni nila, bringing more unhappiness o gitawag og self-induced misery. Now, okay, prinsipyo na po. Walay kanang katarungan nga ikaw dili magpalipayon. Sakto ba na? Binisaya? There is no reason to ever be unhappy. So, di man nga ang Diyos medisin niyo o unsa malipayong kinabuhi alang kanimo. Mao na gidisin niyo sa Diyos nga ikaw magmalipayon. Now realize though, nga kining kinabuhi nato karon this life is not to be lived apart from Him. Kung ikaw nang ningkamot nga maangko nimo ang kalipay ning kalibutan na nga why Dios, it won't work. Dili yun. Now, the source of lasting happiness, tinubdan sa mulungtad yun nga kalipay, is clearly what God says. Mao ginagisulti sa Dios. Ug ang dalan nga buot niya nga imong sundon. The Lord describes this in His teachings. Okay? Specifically, siya nagasulti. The sharing of His happiness would be ours. If you abide in me, and my words abide in you. Nasa Juan 15, versikulo 7. Kaya ang dalan leads us to occupation with Christ. Ang iyang dalan sa Diyos, amen. It will lead us ngadto sa atong pagkaokupado kang Ginoong Hesukristo. Nga mao kini atong pagatun-an ugma. Mao na ni ang ikanapulo nga paagis pagsulbad sa mga suliran. Okay. So, ayong sipiat sa pagsunod ni ini, atong hinapos nga pagtuon ni ining doktrina, God's 10 problem-solving devices. Ama na mong langit nun, salamat ni ining grasya. Salamat sa iyong pagkatinumanon sa iyong mga saad. Salamat, O Diyos, nga ikaw nag-atiman gayud ka namo. Ang imong kabubuton nga kami magmalipayon ining kalibutan na samtang nagaandam kami sa among tagsa kakalag nga sa dili pa kami mobiya ning kalibutan na nakaandam na kami. O Dios, salamat nining imong pagpatinaw kanamo nining bahina. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.